16 anyos nga lalaki sa Cagayan de Oro City nga nadakpan sa kapulisan tungod sa paghupot og hinagiban og shabu nang himakak sa kaso. May reklamo kini nga gikulata sa pulis nga nakadakop. Ani ang report. Adlawng Huwebes, nadakpan sa mga operatiba sa Police Station 6 Puerto ang 16 anyos nga lalaki sa Barangay Agusan, Cagayan de Oro City. Human matud pa kini malambigit sa kagubot sa grupos mga batanon sa maong lugar. Pagresponde sa kapulisan, nakasibat matud pa ang mga kaubanan ni ini ug kini na lamang ang naabtan. Sa pagrikisa, nakuhaan kuno kini og kutsilyo ug giingong pakete sa sabu. So even is minor siya, dili po na to sa may paano. Buyan na lang no. Ato siya na sa i-assist man na sa DSWD. Kung na ba siya act of discernment siyang gibuhat niya. So palang ya po nato sa kaso. Apan ang mong pasangil, hugot nga gipanghimakak sa kabanay sa mong sospek. Sumala sa amahan ni ini nga si Ruel Samporna nga usa ka barangay tanod sa barangay Tablon nga gibutang-butangan lamang ang iyang anak. Gani dili kuno kini palabarkada. Gipasangil usab ni ini nga gikulata kuno sa mga pulis nga midakop ang iyang anak. Muna yung gikasakit, dapat unta ko nakasala kong anak. Naman te balaod. Itaral sa balaod, kaya ako di ko mulaban basta nakasala. Kaya kita mismo, ako mismo, isa po ko nga nagpa-implementar sa balaod. Matod sa kapulisan nga ilang imbestigahan ang mong pasangil kung aduna kuno'y kalapasan ang ilang personahe, dili usab sila magduha-duha pagpahamtang og silot. Sa pulis sa Puerto, violasyon nga wala gisilati. Kung na magay CCTV sa area, di ba produce ng CCTV kung ang pulis nakasala, dili na to na itolerate no. Kaya violation ba gina siya. Hangtod pagka nag-investigation ng pulis. Di man pwede nga dapatan sa daghang mga tao. Karon, ginapaabot na lamang ang resulta sa drug test sa dinakpan aron maasikaso na ang pagpasangat ni ini og kaso. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.